Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Idana Ibarra. Ay na magikadi ay sinason. Wakay daw tang nahitabo niya. Buhi pagka siya. Kinuo tabangin taon ni. Tabangis sinason nga walang utay daw tang nahitabo niya. Lawasain taon siya kinuo ko. Mao na to nga to sabot ha, Dana. Sultihan yun na to tinod sila. Na kini nga itong gibuhat ni Nilson, agig self-defense lang. Nakasabot ko, Ronnie. Nagunahon na lang ko ni Nelson kung buhi papagit siya hangtod karon. Swerte siya kung mabuhi pa sa kalawom na tong pangpang. Pero Ronnie, sa dihang imong gibunalan si Nelson sa kahoy, wa ka ba'y namatikdan nga doon na siya gikuptan? Ha? O sige, kuptan. Kukuhan, basta kung doon na pa siya gikuptan. Wala ko magkabantay, Dana. Tungod sa kapaspas ni Tabo. Kinuo ko. Kung nabuhian to ni Nelson ang akati, sigurado nga to arato sa kasagbutan ni Evelyn ang pato. Pero kung nadagapon to ni Nelson, siguradong ihatag ito niya ni Tuling. Ugwa, mamiligro na niya ang tanang mga tao ini. Dana, doon lang ka ba gisulti? Wa, Ronnie. Ayan na palabihan ng imong kapalaga. Hining ni Tabo ni Nilson, magkatarunganon kita. Wabi kaya ang kabalakanan ni. Wa ko mabalaka sa atong pangatarungan nila, Ronnie. Nalang ko'y laing gihuna-una. Kung saan pa na imong ginawa na? Basta, Ibaw ko, nag-goal kay ka ni Nilson. Ibaw ko nga na kay na kung pagbati nga ito niya. utang buot, Ronnie. Dana, sa mga yun, huwag ka na mag-ipagbati na rin ako. Please lang, Ronnie. Di ta maghisgot ang mga butanga. Please lang. Kalimti na ng tanang mga butanga na ngangagi nato. Unsa? Unsa ko di ay? Mo ko ni tinuod nga nahitabo. Ginoo ko. Si Nilson in town, ang akong anak. Papa, kalma lang, Papa. Nakadungog na tang tanan ni Tabo. Ang tanang gisulti ni Dana, moto'y tinod. Kay kung wa pa kumaabot, kuyog sa mga kauban, tingali, patay na si Dana karon. Oh, pero dili ni sa ni Nelson. Sa ako nang gaingon ninyo, sa kini ni Tuling. Si Tuling. Kadtong Tuling mao gyud nakaingon ining tanan. Kinahanglang mamatay siya. Mamatay siya. Papa, kalma lang lagi. Badong, please lang tagain ninyo tubig si Papa. Minor ko. Oo, dala. O na tubig sila. Oo, minor mo ko ninyo. Sakit kayo nga kung dughan ining itabua. Hinaot ka buhi pa nga akong anak. Ay kabalaka, papa. Nagtuo kong buhi pas Nelson karon. Kailangan di ta maglangay. Kailangan pangitao na to siya. Doon na ko yung mga tao nga gisugo, papa. Aron ipapangita gyud si Nelson. Kinahanglan nga duwagan pa ang puwersa. Kinahanglan daghan pa ang mga tao nga mangita niya. Basta ang importante nga maluwas ang akong anak. Ayaw ka bala ka, Papa. Makit-an ra lagi nato si Nelson. Kumusta naman ka, Idana? Okay raman ko, tiya. Nabala ka lang gid kaayo ko hangtod ron. Gusto ko nga mubalik dito sa kalasangan. Gusto kong pangunayan ang pagpangita ni Nelson. Daid, mas maayo pa nga anhilang ka. Naam ko na mga amigo. Yung amigo mo ko. Ako mismo. Mo'y mangunay ini. No, dili ingon ni anak ka sayon badong. Naibaw pa mo kung unsa ta kapeligro karon mga panahon na. Mas delikado nga tong kahimtang karon. Unsa ba'y buot nimong ipasabot, Idana? Tiya,
lisod pa kaayo na ko i-explain ninyo ang tanan karon. Basta kinahanglan ko nga mobalik dayon sa kalasangan. Kumulakaw gyud ka karon Ed. Kuyo ko nimo Ed. Ayaw na ba dong? Malagi. Okay na, mao na. Pakuyogan na lang, Idana. Pakuyogan na lang. Mas mayo nga, kaubanan na mo sa badong. Bitaw. Mas maayo yan ako uban nimo day Ed. Bitaw ka badong na. Na sige. Di na ta mag-usik og panahon ba dong? Sige larga. Manglakaw ta. Brilliant idea. Wonderful and handsome husband. Para na sila mga gipang kuligasan. Ingon ana ang akong gustong mahitabo, Ronnie. Limpyo og hapsay gyud kaayo ang imong trabaho. Basta mag-google lang yun. Nindot ka nagbunga. Huwag din taon sila kalibutan nga naa na nato ang alas. Muni ang pinaka-the best sa tanan. Pero, Han, unsaan man nato paggamit? Makapanambal na bataan na sa tanan? Oh. Well, abini mo, ang labig yung siguro kay ma'am guni ang sikreto nga gahom ni Dana. Gusto ko nga masawaya nato na. Kinahanglan nga mapruebahan dayon nato kung unsa gay abilidad ni anang batuha. Uy, natural. Mangitatag masakiton. Pero yun na. Wa na ka ni magkinahanglan pa og mga orasyon, Han? Mga ritual una nato sa gamiton? Ha, Ronnie? Dini ko nila giluwas. Pero asa naman ka to? Wag yun dini. Kaya nga, unsa magina mo gipangita day Ed? Kuan ba dong ang akong kwintas? Quintas? Unsang klases quintas day? Kuan, kwintas nga dunay lingin nga bato. Uy! Basi na lang po ito din eh. Tabangi kong pangita ba dong? O, sige. Akong suhiro din mayo. Suhiro ko mayo. Badong! Time pa una! Oh, nga naman Ed. Time pa! Murag dunay naniid na to. Ha! Dali ka dong. Sunod ako. Murag, nakamatikod sila na ako. Tuwa sila dito pa yun. Ari ko maagis pikas. Tuwara ba dong? Si Nelson yun na. Oo. Si Sir Nelson yun. Naghuka siya sa sinina. Nagtabon siyang Nalipat siya na to ba dong? Unsay buhaton ha? Unsay itong buhaton daid? Di ba nato siya tawgon? Ayaw una. Ato una siyang panidaan kung asa siya paingon. Wa siya makabantay na to. Ha? Milahos siya sa unahan. Tana, ato siyang sundan. Kadakong binali na hinuon ini Puldoro. Imbis ang isulti ni Idana nga tungod ni nilang Ronnie o Leslie. Nahimo naman hinuon sila may biday ni Tabua. Malagi. Ay, sigon sayang gipanultin ako, mas naluoy ko nga nagunaw na karon ni Nelson. Oh, kita bitaw kang mito ang luha ni Sir Piping. Pinangga, baya kay taon to niya si Nelson daw. Magdod mo lagi. Di na malalimak. Di good. Pero miingon man si Idana nga tungod niya ni Tuling. Mo nang naglagot kay maayo si Sir Piping. Na, nagpaminti baya gud siya kalagot. Dahil manginaot lang yung tanimak nga unta, buhi ra si Nelson. Maugid Puldo. Pero abi ni mo siya akong gibati samtang nagsulti si Idanas na itabo. Misuro kog maayo akong dugo nilang Leslie ug Ronnie ay. Tadi lang, Mak. Wapag yun siguro itugot kay kayo na nga mabisto sila sa ilang mga kabuang. Tinuod na Puldo. Naglisod pa lang gid og panukad si Idana tungod kay giluwas masagog kuno siya ni Ronnie. Hapit yun na. Ang ilang pagtabang ni Dana, di gapon makapalikay nila sa dakong tulubagon nga ilang hinahimong kadaot sa tanan.
Mo resulta ramang gid niya, di ba? Mura man og way effect, Ronnie. Tinuod yun ka nga gamahanan ni Batuha? Kamana lagi ni. Tingali sakto to ang imong giingon nga magkinahanglan pag yun niyog mga orasyon. Maunay dakong pangutana diha kun unsaon. Kung mauhon manggani ni, kung mauhon manggani ni, no, kinahanglan gapon tayo ni Dana, di ba? Problema gihapon ni nato, Ronnie. Kung unsaon paggamit ng Batuha. Konsultihan sa nato si Idana nga niya nato ang bato. Delikado nga mabisto na hinuunta ini. Sige lang, manid lang ko natas panahon. Kinahanglan nga makakita gitag mayong paagi ini. Ay, husto hani. Oh, unsa man? Si Tetilde. Sigurado ko nga doon na to say dagang nahibaw ang bahin ining mga butanga. Sigurado ka? Oh, pero buhi pa ka ang imong iyaan? Balik ko na ko sa kumbinto. Adto na to siya. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!